pangutanon ta ka kung taga-asa ka. Okay, anak. Dira dayon. Ano yung kogwan? Yung taga-asa ka. Dito sa Ha? Taga-asa ka. Tagabatiano. Ha? Tagabatiano. Sige. Tama na tayo ka po. Tama na to. Ayaw, hirap to eh. Moto, kuwanto siya buang to siya ka nagsayaw. Ikaw dyan. Isa ka buang dari. Tanaw buang. Ay, sayo buang. Dira ka. Di pa sounds ako. Dali, dayon. Di kay hapit na, mulubat na ni. Ay, uy, ang akong kuwan, kalo. Nag-aasa ka doon. Ay, what's no? pa? Di ka kwan, chum. Chum. Mahimo kang artista, anak. Di, sayang. Ako lang, kay... Ay, tawid ko. Sayo jam. Ayaw jam. Ayaw. Widi jam. Widi jam. Kita jam. Wala siya si Bayo. Patoy! Dire! Kasi kali akong ingon. Pag dili ko mga tulog. Tulog? Ha? Wakay labot? Matik. Wakay labot sa bunal? Sure. Device niya ba? Mama. Tapos ako. Uy. Hindi na ka? Nahuli na ang mga bata na akong kauban. Ang duha na katong bata na nakita nire gibunalan kay wa na minaw. Diri na lang ko to. Dagan salamat sa pagtanaw og amping. Ha? Nakita na lang doon. Okay. Dali. Ano kayo? May istorya? Ha? Uy. Ano kayo? May istorya? Hindi ako na nila na kuya. Istorya lang ito. Palubat naman eh. Hagdilo. Last na gani ni. Ako ay. Gani kay lubat naman eh. Ikaw isa lang ang dulo. Hmm? Mga to, narito sila. Hindi, makaapas mo ba ni Dula? Dula sa games. Dili. Ay, palo ako lang kay ako rin kuha kay Dikas ito.
Kalos ako. Ako lang lagi.